Ang atong puloy-anan atwa sa langit, usa ka dapit diin ang kalipay nag-awas sa kahangturan. Ang mga tao nag-antos dinhi sa kalibotan tungod kay sila nakasala o gitambog gikan sa langit. Diin sila kaniadto nakatagamtam og himaya nga walay pagbati sa katugnaw, kainit o kasakit. Sanglit kining kalibutan na mao ang syudad dalangpanan sa mga makasasala aron maghinulsol, kini puno sa mga kalisdanan. Kung walay sala, adunay kalipay, ug walay kasakit o kasubo. Ang gingharian sa langit kay usa ka dapit nga makasulod ka lang kung wala kay sala. Ang sala mao ang paglapas sa balaod, ug ang nakasala iya ni Satanas, ug sa ingon dili maluwas. Sa walay pagduha-duha, ang Dios mismo nga walay sala, nianhi sa kalibotan ug nag-antos sa pagpalansang sa krus. Nagsakripisyo sa iyang kaugalingon, isip nating karnero sa pagsaylo ug nagpagawas kaninyo, gikan sa sala pinaagi sa iyang bililhong dugo. Dugang pa, usab, gibutang sa Dios ang tolda sa unod, sama sa mga tunok ug mga sampinit, aron sa pagbawi sa kamatuoran nga gikawat ni Satanas ug sa paggiya kaninyo ngadto sa kaluwasan. Kinahanglang masabtan nato ang gugma ni Amahan nga nianhi aron sa pagwagtang sa mga sala nga nagtinguha sa paggiya sa mga makasasala nga gitagana alang sa nagdilaab nga asupre sa impyerno ngadto sa gingharian sa langit. Tungod na dawat na ninyo ang kapasayloan sa mga sala pinaagi sa pagsaylo sa bag-ong kasabotan. Kinahanglang mag-amping kamo nga dili mahisalaag ngadto sa pagpakasala pag-usab. Mahimong malimbongan kamo sa mga malapason pinaagi sa pag-ingon. Makaadto ka gihapon sa langit bisan pag makahimo ka og pipila ka sala. Apan ang Dios nag-ingon, ayaw pag-alagad sa duha ka agalon. Kini nagpasabot nga kinahanglan ninyong mamili nga magbarog uban ni Satanas ug magpakasala o magkinabuhi nga walay sala ug iya sa Dios. Tungod kay ang namansahag gamay o daghan pareho lang, kinahanglan nga dili kamo makasala, bisan unsa kagamay o kadako. Kon inyong pasagdan ang sala nga dili matulid, kini motubo og mogiya kaninyo sa pagbuhat og mas dagkong mga sala. Og kon magbuhat kamug paglapas sa balaod, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang dili pagsunod sa mga sugo sa Dios kay paglapas sa balaod, ug ang dili pagbuhat sumala sa kabubuton sa pulong sa Dios, giisip usab nga paglapas sa balaod. Ang mga makasasala dili makapugong sa ilang mga sala. Si Pablo nag-antos usab tungod sa iyang kaugalingong sala sa dihang didto pa siya sa Judaismo. Naningkamot siya sa pagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios, apan mitungha ang iyang makasasalang kinaya nga nagdala sa pagkahakog, pagkamapahitason ug pagdumot sa iyang mga igsuon. Sa ingon, makita nato siya nga nalingkawas gikan sa sala sa dihang nakaila siya kang Kristo ug nagmalipayon sa iyang kagawasan. Tungod kay nadawat na ninyo ang kapasayloan sa mga sala pinaagi sa pagsaylo, ang balaod sa espiritu sa kinabuhi, kinahanglan ninyo nga magbag-o kamo gikan sa panghunahuna sa unod ngadto sa espiritu ug motubo niini. Ang hunahuna nga gimanduan sa unod naghimo kaninyo nga mga kaaway sa Dios ug nagdala kaninyo sa pagpakasala. Ang sala mahitabo kon ang hunahuna nga gimanduan sa unod mulihok sa sulod ninyo. Samtang ang paglikay sa sala nagpakita nga ang balaod sa espiritu naglihok sa sulod ninyo. Ang balaod sa espiritu kinahanglan kanunay nga mulihok diha kaninyo. Kon mapakyas kamo sa pag-ila sa bili sa langit ug dili mo salig sa Dios,
nga nagwagtang sa inyong mga sala ug nagdala kaninyo balik sa gingharian sa langit. Dili ka makapahimot sa Dios ug mapugos sa pagbuhat og mga sala. Sa kalibutan karon, daghan kaayong mga kondisyon nga makapadasig sa pagpakasala, sama gayod sa panahon sa Sodoma ug Gomora. Paningkamot nga dili makasala kun dili mag-ampo. Tungod kay ang pag-ampo mao ang panahon sa pakig-istorya sa Dios, si Satanas muhawa kon mag-ampo kamo. Kon inyong pasagdan ng pagtuon sa pulong sa Dios, ang sala magapadayon mabuhi, apan kon ang pulong sa Dios nagpuyo diha kaninyo. Si Satanas musibog sa natural nga paagi. Aron malikayan nga malingla ni Satanas, kinahanglan ninyong isulob ang hingpit nga hinagiban sa Dios ug makig-away batok sa mga daotang espiritu pinaagi sa espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Dili lang kamo angay maminaw sa pulong sa Dios, kon dili ipaambit usab ang inyong nadungog. Ilabi na ang pagsaylo maoy hinagiban nga nagluwas sa mga kalag, nga gikahadlokan pag-ayo ni Satanas. Kon inyong isangyaw ang mga pulong sa bag-ong kasabutan, ang imong pagtuo magpabiling lig-on, ug magsugod ka sa paghunahuna nga matarong sama ni Lot, nga naghuna-huna. Unsaon nako pagtabang kanila sa paghunong sa pagpakasala ug pagsulod sa gingharian sa langit? Ang desperado nga pangandoy sa pagluwas sa mga kalagmaoy pamatuod nga ang balaod sa espiritu, buhi diha kaninyo. Ang Biblia nag-ingon nga sa adlaw sa matarong nga paghukom sa Dios, kadtong nakasala pagasilutan, ug kadtong nagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios, mausab ngadto sa espirituhanong mga lawas ug dadon adto sa langit. Buhaton nato ang tanang paningkamot sa pag-adto sa maanindot ug walay kinutuban nga yuta sa kagawasan, ang mahimayaong gingharian sa langit. Ang atong paghago dinhi sa kalibotan walay, bilikon itandi sa himaya nga nagpaabot kanato didto sa langit. Hinigugmang mga anak, ayaw kamo pagpakasala dinhi sa kalibotan sama sa Sodoma ug Gomora. Siguradong moadto kita sa walay katapos ang gingharian sa langit, diin walay kasubo o kasakit.